Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Maayo kay naulian ka na, miss. Kadiyot lang ha. Ako lang limpyuhan ng imong samad sa o. Kinsay, nagdana ko din sa ospital. Katong gwapong lalaki. Rolando Angan. Si Rolando? Hay naman siya. Milakaw man to. Bastos siya. Iko lang di ako niyang gihato din eh. O kibiyaan lang. Aray, karoon ka lang tawana ka. Mupahos di ko ni mo. Aray. Relax lang una, miss ha. Kinahanglan ma-CT scan ka. Ha? May matawagan ka bang kauban? Gawas atong Rolando? Musi. Ichiro, di ako sa ospital. Nari ka o kota? Na-slide ko. Please, ari ako. Naninubyoing. Berneng. Oh, bay! Unsay ako'y kalagad sa gwapo kong amigo. What can I do for you? Ato sa ospital ang imong hapunisa. Si Ma'am Natsumi? Tuwa sa ospital? O lagi. Tuwa sa district. Ato. Armadahan ni mo private hospital. Pero kanong na-hospital man siya? Unong nibawam ka? Ako nagdaan niya sa ospital. Huwag kaya na pagdagan ng pangutana pa. Di man na to. Nga na yung manggibiyaan ito. Magpakaon pa ko ni Tio Fernan. Sige na, lakaw na. Oo. Eh, unsam to na si Rolando eh. Murang siyang mapasok kung maduo ni Ma'am Natsumi. Kalain na noon ining akong agtang. Doon na naman noon ni Bindahi. Natsumi, gangka ka. I'm okay. Kinira akong agtang ang may damage. Sorry wa. Dano yun eh. Ako na ka. Naslahid lang ko. Huwag naparok ang akong agtang. Here. Watashi wa kujin byuing ne anata tensu shimasu. No. Gusto na ko mapauli. Please. Hello, miss. Mangutana unta ko? Unsa man na, sir? Ay, salamat. Kay sir patawang kong naong. Nurse nga gwapa, sexy. Nakabantay kag mistisa punisa nga na-admit din eh. May sama sa agtang? Si Miss Kimura? Tuwa na, sir. Kikuha na siyang bana. Ha? Miyanin ang hapon? Yes, sir. Nauwahi lang kag 5 minutos. Ay! Rolando! Ay! Kumusta ng hapunisa? Nawasa na siya sa iyang kamaldita? Wala si Ma'am Natsumi sa ospital eh. Pag-abot ako dito, wala. Kikuha na siya pamanunon. Nasultihan ba ka na ko nga doon na siya hapon nga pamanunon, si Ma'am Natsumi? Ambot lang. Limot ko. Nya, ano musikit pa mo kaniya? Kaslo na naman ay ng bayana na. Masin nga ako ba? Masin pa di ay. Mabalhin rin ako ang iyong gugma. Di okay ngayo. Kinapay kong balibaran. Kalimti itong bayana ay. Di naman na mahimo kalimtas mo na tsumi. Kaya mahimo naman natin siyang silingan o bitch. Berando, I have a question for you ba? Ha? Alagso ko ha? Tanan lang ko niyo bay. Saan na ba? Kuan ba? Huwag yun makuha yung imong kalagot sa mga bay? Human yung mahagkis Ma'am Natsumi? Ha? Mahimo bag dili to nimo hisgutan? Mura naman kang nasuko bay? Di ba na mahimo hisgutan bay? Uy, kaya tinuod bay. Nagsilos ko na itong gayuna. Kay nagakis na sa kong class. Iya tong gusto. Sa?
Mao yung tong gusto. Nga, gihanaan mo siya lugos. Ako na siyang gipasidanan na dili mo anhi. May anhi man gyud. Nangita gyud siya sakit sa lawas. Pero, bay, wag yun maglain ang mong lawas. Sa diyang giokuban mo sa ngabil si Ma'am Natsumi. Oy, Aning. Unsa man? Pakulata ka? Aha. Pasunto ka? Muhunong kag hisgot anong bayhana o dili? Ay. Sultik. Honong na ka, bay. Ay. Ako ka, no? Kanos aga ako magkakis si Ma'am Natsumi? Aw, panangid siya pa man nun. Aron di ka pusilon. Sa? Naniga tabitai desu ka? No, gusto lang kong matog. Please. Nero no? Iyo, ninasay? Salpahis ko ni Sir Rolando. Mura lang kong bula nga gitupo sa ospital o gipasagda na lang. Dako na kagsaan akong tawhana ka. Moshi. Natsumi, anak, nadisgrasya ka man kuno matod pa ni Ichiro. Naslide lang ko, ma. Maong natumba ko og naparok ang akong o. O niya, okay ka na? Giatiman ka ra ni Ichiro? Oh, ma, okay ra ko. Gikapoy lang ko sa amulakaw. Bugat ang akong o. Sige, pahuway lang una. Tuod, may napalit na mi si Papa ni mong wedding dress ni mo. Ha? Ganun nagpalit na mong daan, ma. Ako ang angay mo pili sa akong isulob kay ako ang kaslon. Natsumi, pagbuot sa imong amahan nga andamo na ang tanan alang sa inyong umaabot nga kasal ni Ichiro. Ma, Anak, tunin na lang ang imong kaugalingon nga mahalon si Ichiro. Ug sugdi na diha sa Pilipinas nga kapo lang duha. sama sa imong gibuhat sa una, ma. Nga gipili gid nimo si Papa Hiroshi. Oo, anak. Wa na'y makapugong sa inyong kasal ni Ichiro, anak. Ayaw kabala ka. Nagplano sila si Papa ni Buong Ichiro nga human sa inyong kasal diri sa Japan, mubalik mo diha sa Pilipinas aron atimanon ang mga napalit ninyong negosyo diha karon. Akong suwayan ang pagmahal ni Ichiro, ma. Ug mahimo lang nimo kana, Natsumi. Kung dili ka maghuna-huna og laing lalaki. Ha? Sige, anak. Diyan eh. Diyan eh. Husto si mama. Kinahanglan dili ko maghuna-huna og laing lalaki. May balik ka? Gusto ka di kang masakitan? Pahawa sa akong huna-huna, Rolando. Pahawa. May mga guest na nga miabot. Natsumi, my friends. Welcome to Azami Beach Resort. Come. Mayong adlaw, Ma'am Natsumi. Kumusta na ka, ma'am? Erning, okay ra ko. Pero, dili gyud ko malimot sa kaway batasan ani mo amigong si Rolando. Ha? Nga naman, ma'am? Laliman ka? Siya pa'y nagkaingon nga nakuyapan ko? Kay iya kong gitukmod. Unya gibiyaan ako sa ospital human niya ko gihatod. Wag gyud konsensya. Ay, gisugo man ko ni Bay Rolando nga adtuon ka sa ospital, ma'am. Huh? Siya nagkasaan ako unya ikay iyang paatimanon ako? Huh? Magkabawas na ko anang Rolando sa umaabot nga mga adlaw. Ay, hala, ma'am, oy. Ay, alam mo, pagdumot sa sukusa, ma'am, oy. Kay, silingan, rabiya mo. Nakasaa siya na ako. Busa, iyaning bayran. Pila man, ma'am? Ha? Pila may pangayoon mong bayad sa ni Bay Rolando? Dili ko ang akong pangayoon. Dili kwarta? Unsam di, ma'am? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!